Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gilauman nga adunay mga balod sa tsunami nga moabot og ubos pa sa usa ka metro ang kataas sa mga baybayon sa Luzon, Visayas ug Mindanao nga nagatubang sa Pacific Ocean. Human sa kusog nga linog nga magnitude 8.8 nga nahitabo duol sa Russia karong Miyerkules. Matod sa PHIVOLCS, posibleng moabot ang unang mga balod tali ala 1:20 hangtod alas 2:40 sa hapon, Philippine time kini. Apan ilang giingon nga basin dili pa kini mao ang pinakataas nga balod ug posible pa kini magpadayon sulod sa pipila ka oras. Nagpagula og preemptive evacuation order ang Department of Interior and Local Government alang sa tanang komunidad nga duol sa baybayon sa mga probinsyang atubang sa Pacific Ocean. Sa ilang pahayag, giauhag sa DILG ang mga residente nga magmatngon og likay sa baybayon. Giingnan usab sa DILG ang mga apektadong LGU nga buhaton dayon ang mga importanteng preparasyon tungod sa hulga sa tsunami. Kipahimangnuan usab sa ahensya ang mga tawo nga magpabiling alerto og likayan ang mga baybayon o kadagatan hangtod nga i-lift sa PHIVOLCS ang tsunami advisory. Gisugo sa DILG ang mga regional directors sa Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Bicol, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula ug Caraga nga siguruhong naka-high alert ang tanang LGU ug nagtinabangay sa ilang local disaster risk reduction and management councils. Sa Visayas, posible nga maapektuhan sa tsunami ang Northern ug Eastern Samar, Leyte ug Southern Leyte. Sa Mindanao, posible usab nga maapektuhan ang coastal area sa Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Davao Oriental, Davao Occidental, Davao del Sur, Davao del Norte ug Davao de Oro. Padayon gibantayan sa mga otoridad ang kahimtang ug giauhag ang publiko nga maghulat og dugang nga update gikan sa PHIVOLCS, Department of Science and Technology ug sa ilang local disaster risk reduction offices. Kini sa lamang ang atong update. Magpadayon lang sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.